Kun dili aron magkinabuhi kita nga balaan. Amen. Busa. Ang magsalikway niining pagtulon-ana wala magsalikway sa tao kun dili sa Dios nga mao'y naghatag kaninyo sa iyang Espiritu Santo. Amen. So, sa diha nga ang tao midawat sa Ginoo niyang personal nga manluluwas, yang gisurrender ang tanan niyang kanhi nga pagkatao, nagpasabot nga nagkinabuhi siya na uyon sa kabubuton sa Dios. Amen. So, arita sa atong topic karang buntaga kay introductory verse naman ito. So, ang topic na ito karang buntaga gitawag og how to live a holy life. Unsaon na ito pagkinabuhi or pagpuyo ining kalibutana ingon nga balaan. Although we are not perfect, but as much as possible, atong sundon ang kinabuhi nga Kristohanon. So, number one nga proseso kung unsaon na ito pag kinabuhi or pagpuyo nga uyon sa kabut-on sa Dios, pagitawag na itong balaanon, number one is to embrace the call to holiness. Atong hangpon ang pagtawag nga ingon nga balaanon. So, atong ibalik ganina ang 1 Thessalonians chapter 1, chapter 4, verse 7 to 8, nagaingon diri. Atong balikon, kay mo sa first step. So, unang ang, so, ang Dios wala magtawag ka na ito aron magpuyo kita sa sala. Kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. Busa ang magsalikway niining pagtulon-ana, wala magsalikway sa tao kundili sa Dios. O maoy naghatag ganinyo sa iyang Espiritu Santo. Sa diha nga si Mary Magdalene, kaysa una magong panahon, kanay magong prostitution, i-practice na niya sa una. No? So, sa diha nga nakita sa mga uban nga mga Hudyo, nga si Maria Magdalena, para nila makasasa lagi. So, gusto nila, kaya ilang sila sa una stone to death, magod, ilang batuon ba, pinagi sa bato, aron mamatay. So, karon dito man si Kristo Jesus. Nangaisag tabang si Mary Magdalene. Tungkol kay batuon, batuon naligyan siya sa mga uban ng mga Hudyo po dito. No? So, gingnan sila ni Kristo nga ilang mag-iakusar nga makasalaan siya. Oh, so, ingon si Kristo kinsa may waysa niya diyan. Kaya mao'y unang bubato aniya. So, kinsa may waysa nila? Ang tanan puros makasasala. Why ni bato? So, gina ni Kristo si Mary Magdalene nga, babae, ipasaylo ko na ikaw. Lakaw, kung ayaw na, magpakasala, pag-usap. So, in connection sa atong gibasa ganina, nga, ang Dios mupasaylo sa tao. Pero sa diha ang tao, nidawat siya sa Ginoo. Nagpatuyang yapon siyang pagkamakasasala. Yan ang problema. No? Although we cannot judge Anna, pero yan ang problema. Siya na'y manubag sa Ginoo. Inibawa naman siya, di ba? So inana na ang pagkinabuhi nga balaan sa ako. Nagingon, although we are not perfect, pero we are bound to follow the rules as a Christian living. No? So, muna siya importante. Then number two, develop a Christ-like character. So, ang iyon din sa 1 Peter chapter 5, verse 15. Pag kinabuhi, hinuon ka mo, nga balaan, kay balaan man ang Diyos, nga nagtawag kaninyo. So, si Jesus Christ, usa siya sa example nga angaya na itong sundon, although di kita makasunod niya, pero sa iyang gawi ba siyang karakter, siya mo na itong model, na ito siyang sundon. Muna ginong dili nga, sa 1 Peter chapter 1 verse 15, pag kinabuhi,
pag kinabuhi hinuon ka mo nga Balaan. Kay Balaan man ang Diyos nga nagtawag kaninyo. So nag-develop a Christ-like character. So ang Diyos Balaan, so siyempre, ang iyang katawahan nga nagsunod po niya, kinahanglan, magtuman po tungon sa iyang kasubukan. Kaya kung sa Kristohanon, bisag nasayod siya, naligid po ba ayo, niyayar pong baton, aw, nagingon, o kung siya magsunod, kung sa gibando ni Kristo Jesus, di ba? So sa kung nagingon, ihana na ang problema. So we cannot judge so that dili po ta, mahukman, no? According to Matthew 7:7. Then number three, allow God to transform you through His Word. So atong tugutan ang Diyos na siya mo'y maglihok sa atong kinabuhi, pinagisang pulong ng ang daan atong pagkatao mausap. So unsa may gingon sa Romans chapter 12 verse 2, ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahuna. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna aron masayra ninyo ang kabubut-on sa Dios unsay maayo hingpit o makapahimuot kaniya. So ang trending magyud karong panahon ng Gibonggod kasagaran sa tao musunod og unsay trending sa kalibutan. O ang uban, nag-tiktok-tiktok din ha. Nag-unsa na sila din ha. Ang uban, musunod po. Araw musikta. Ang Ginoo dili ano? Dili ta pwede nga nangalagad tas Ginoo, ma-appeal ta ng trending sa kalibutan, magpahiyo yun sa magpalahi. O nag-unsa na sila din ha sa social media, araw sila musikta. Ang uban, ilahan ang personal, unsa sila din ha. Dili ta magsunod-sunod, anak din ha. Ang uban, magkasukas or magunsa na sila diha. Di mo man ay trending sa kalibutan nun. So ang Diyos nag-remind na to. Nga ayaw ka mo pag-iyon sa pamatasan ni ining panahuna. Ipabag-o hinuon sa Diyos ang inyong kaugalingong pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-huna. Once magod ang tao nga naana ka sa kamot sa Diyos, dili lang ang atong physical siguro na bangko, most likely ang atong kasing-kasing, ang atong una-una, atong kalag, atong espiritu. Kinahanglan siyang mabangko. Mauna, in spirituality, mo itong giingon ni Nicodemus na unsa ba ang pagbangko or to be born again? So, gipasabot siya ni Kristo. Abi mango niyang nasabtan nga once ang tao mag-born again ka, dili man sa physical, kundili sa spiritual. So, mabago ang tao sa diyang mudawat siya sa Ginoo. Isurrender na niya iyang daang pagkatao. So, at least, nabago siya spiritual. So, nagingon sa 2 Corinthians 5 verse 17, if you are in Christ, you are a new creature. All things have passed away and all things becomes new. So sa diha nga ang tao, ibag-o ni siya sa Ginoo. Although doon naman tayo mga sipyat-sipyat, pero at least, ang atong daang pagkatao kinaiya tanan, ato na itong hinahinayan kung usap. E kung magpabilin ta sa atong daang na pagkatao, mga igayway, nabag-o na ito. So itong nabag-o, atong gagawin, no? Pero ang concern sa Ginoo na itong spirituality na mabag-o na. So, muna ay giingon diha nga allow God to transform you through His Word. Pinaagi sa pulong sa Diyos ang tao, mabag-o inubanan sa iyang pagtuo. Tungod kay bisan pag na ang pulong sa Diyos ang tao, ako'y pagtuo, useless. Diba? Mahimong useless na. Ewan mo siya'y pagtuo. So number four, nurture a receptive heart. So, sa Hebrews chapter 3, verse 7 and 18, kung diribusa, miingon ang Espiritu Santo. Kung makalumog ka mo sa tingog sa Diyos, karong adlawa, ayaw pagahian inyong kasing-kasing. Sama sa pagsukol sa inyong katigulangan, batok sa Diyos sa adlaw,
sa pagsulay dito sa kamingawan. Kini mo kong receptive heart. Muramura na isang contrite heart. Nga kasing-kasing ba nga kana bang madawato nun sa pag sa pulong sa Dios, kasing-kasing ba nga dili tigas. So dili sama sa katong panahon sa diha nga naluwas na ni Moises ang mga Israelites gikan sa Ehipto, ang uban nagpaghulpul, di ba? Naunsa na ni Moises? Gipaari ang ningon diri aron pagutman. Ang ilang kasing-kasing bahuman sila na nalikawa sa kamot ni Paraon, maura ni hapon. Niabot ang mga pagsulay, unsa niya, si Moises may nabutan. No? So, unsan matani? So, imong alarayson ba ang kahintang nila sa una o karon na magyapon na? Kalibang kasing-kasing bang maginawa ito usahay, pero sa panahon nga buabot ang mga pagsulay, kalisdanan, magbagulbul. No? Kinsa may itong basulon? So, usahay, maingon na. Mauna, bunagin-bunagin yung tanawa. So, ang ilang mga mindset, wala nila natugkan kung unsa ang pulong sa Diyos. Muna nga, ang importante sa tao, nga sa diha, nga makadungog ka mo sa tingog sa Diyos, karong adlawa. So, doon ay mga tao, nga nakadungog sila sa pulong sa Diyos, pero nagpabilin ng ilang pagkatigaan sa ilang kasing-kasing. Na dilit madawatunon. Dilit madiwatan. Madawatunon ang ilang kasing-kasing. Nagpabilin na tita. Daghang mga tao rong panahon na nga murag kubul na ba ang kasing-kasing. Di ba kaha, tungod ba sa kaha? Tingali, tungod kay murag inanagin po siguro sila. No? Or else, doon ay siguro itukma ng panahon para nila. So, kay kinimanggong kaluwasan nga madunggan sa tao, panahon-panahon sa Diyos. Doon ay panahon tingali sa tao nga karong panahon na ang iyang kasing-kasing nalutlan sa pulong sa Diyos, so wa nagpabilin na tigha. So, doon na po ibang tao na nagpabilin. Pero ang problema lang, iwag mo good masayot ang tao. Sa diha nga nagpatig asyas iyang kasing-kasing, sa diha nga nadawat iyang pulong sa Diyos kabahin sa kaluwasan, unya, nagpabilin siya nga tigas yung kasing-kasing, nagpabilin siya siyang kabalingon nga usahay di siya mo ito Ginoo, wa na yung problema. Ang problema, paano siya may pawasa siya kuto? So, ilikabot sa unahan, na-disgrasya siya. Ano akong problema? So, inana ang sitwasyon na ito. Kaya doon na mag-uwi uba mga tao na nagpagahi sa ilang kasing-kasing, niyawa sila kahibao. Nga atong panahon na unta, maura to'y makaluwas niya. Nga maluwas unta siya sa unahan nga wa siya manasayod. So, unya, sa ako nag-iingon, pareha na to'y lagi sa among silingan. Nga nakadawat siya o retirement sa Chong Hospital. Unya, nagpagahi sa ibang ito. Imong sangyawan sa pulong sa Ginoo, kinimagong bang tao nga may pagkapilosopo. Igor na maminaw niya, di to. Unya, samtang nagkaon kong kadihot ato kay kanang imbita naman ko. So, lipay-lipay, no? Lipay-lipay. Medyo kaya, normal man na. Inom. O niya, pagkakadlaw. Amo lang na lumdan yung nagtiyabor. Tiyatake. Patay. So, muli. Muna yung problema sa tao sa hay na nakadumog siya. O niya, nagpabungul-bungul. O niya, waman siya kibaw na atong higayunan, di hara siya kutong. Kung sa diya unta nga ang kaluwasan, gitangyag niya o iyang gidawa to, maluwas niya. Mauto ito ang panahon nga makaangkon siya kaluwasan kung nagpa, wak pa nagipatig ang iyang kasing-kasing. Except siguro ni Paraon. Katos Paraon, design mag ito. Ginisign mag ito kung magbagahe ito iyang kasing-kasing. Kaya aron nga, aron ba ang mga milagro sa Ginoo? Madayan. Pero bisan pas mga milagro, aw, dili siya receptive heart. Dili siya contrite heart. Doon ay mga tao may anak. Nga dili ba piting tigahag kasing-kasing even sa uban na itong kaila dun. Even sa uban mga kasilinganan. Even ang mga tao uban. Hasta kapila na nakadungog. Pag-iigyan.
Pero time will come, nga mabut silang kinabuhi. Sa panahon unya, nga magkasakit ang tao, anha pa mabuhi? Anha pa ang panahon mo duol sa Ginoo, pero awan na. Doon ay uban nga, mudawat man to sa Ginoo, pero nagtinga na. Okay lang to, katong si Jesus Christ. Katong si, katong doa ka, utilisan. Okay. Aktual man to. So, okay lang to. Kaya doon naman siya receptive heart. Doon naman siya pagtuo, pag-iwan niya na, Ginoo, kung nanata sa iyong paraiso, hinumdumi ko. Doon naman siya kasing-kasing nga mapainom sa anon. So, okay na siya sa Ginoo. Karoon-karoon na yun na doon di kasing paraiso. Pero katungusa nga nagbukagalabugan, awa, ginto. Inana. So, inana siya. Itawag na to. Number four, nurture a receptive heart. Kana kasing-kasing ba nga, kana bang sa lang termino, kana bang kasing-kasing madiwatunon o kana bang madiwatunon ba? Nga dili tig-a. Daghan magudning kasing-kasing kana bang tig-a. Tig-a sa pulong sa Ginoo. Tig-a sa mga tao nga lipon maluoy. Daghan man na siya, no? Daghan man kung ano, iimo ning i-categorize ang kasing-kasing sa tao. Daghan. Doon ay uban ng mga tao nga maluloy po. Doon na sa ibang tao nga di po ka mahong maluloy. So, kinana. So, ika number four to, no? How to live a holy life. Then number five. Choose your friends carefully. So, piliha ang imong mahimong mahigalan. So, sa magingon sa 1 Corinthians chapter 13, verse 33. Ayaw ka mo patunto. Ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Usahay, okay man ang barkada, no? Pero kasagaran manggod sa tao o sa mga batanon nga himarkada, ma-influen sa ilang barkada. Mauna lang, kung sa ilang batasan, sa ilang barkada, matakdan sila. Imbis unta kini siyang tauhan o kini batanuna, maayo ni, pero tungod sa iyang barkada, natakdan. Nahimong badlungon sa katilingban. Ang resulta hinoon, manulis. Ha? So manulis na. Pareha atong katong usa ka trabahante. Tumuhol to. Ito bang taxi nga gila sa San Bernardino, asa to? San Fernando ba to nga? Giputol pag yun niya ang gila. So, ina. Doon na sa ibang mga barkada nga imbis butan unta, wa na. Nahimong daotan. Muna nga reminders ni siya sa Ginoo. To live a holy life, choose your friends carefully. Wa man ta ingon nga mag-discriminate ta o tao. Wala. Ang importante lang na kung unsay imong kauban nga tao o unsa siya, doon ay posibilidad na matakdan ta. Kung ang imong kauban mga tarong nga tao, siyempre, tarong po ta. Pero kung ang kauban niya puros badlungon sa katilingban, ama badlungon po. Inanat na ma-influence yun ang tao. Muna nga ang Diyos nag-remind sa tanang Kristohanon na tinhanglan kung makihugoy-hugoy magkaong tao, pili ka. Dili na siya yung discrimination na to, sa itong isig ka tao, pero maugid na siya realidad karong panahon. Kasagaran sa mga batanon nga barkadista mapunta yun sa daotan. Kinsa mang barkadahan yung mga batanon nga dili na nahimong tarungon. Kasagaran nahimo na depende lang siguro sa batan-on kung nakasabot siya nga mo lihay siya. Pero kung di gid gani siya mo iskerda anang iyang mga kauban, ang mahitabo matakdan gid siya. Muna as a sort of reminder sa tanang Kristohanon in connection in how to live a holy life. Kinahanglan ato sa Gyud Pilipon. Ang mga tao nga atong ikauban. Kaya most likely, may influence mo ba? Except siguro kung di kita may influence.
Ako lang sa kadaghan namang isuod bantas politics. Sa kadaghan mga tao nga atong igoy hukoy. Igor man ko worst people. Nigiko. Mag-join man ko. Pero, igor ako mukanta. Pero never nga mag-join ko. No? Basta politiko ko yung anak. Gila, konsihal, maniwala ko. Okay na. Mag-join ka. Pero never nga musunod ko. Ugun sa siya. Inanam na. Kaya kung dili ka mo barog sa imuha, ma-influence magkanila. So dili pwede. So, inana ang atong kinabuhi. Although ang mga amigo ta. Pero kunsa sila, ayaw pagpatakod nila. Kaya kung magpatakod ka nila, maparehas na nila. O niya ang Diyos, nag-remind man ato, choose your friends carefully. According to 1 Corinthians chapter 13, verse 33, nga ayaw ka mong patunto. Ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. So, pero kung imong kauban ang maayo, siyempre, ang imong pagkatao, maayo to. Na-influence mag kanila. Kung ang imong kauban mga dato, ano ba yung posible yung mga dato? So, inaana na influence man. Muna, we have to be careful sa atong kaugalingon. O magsigi lang po tagkuyong-kuyong atong kuwan. Dugay, matakdan po tayo. So, di ba? So, kung magkuyong ka sa mga taong Kristohanon, siyempre, you're bound to follow as a Christian leading. Tignan. The number six. Last. Si oras din. Pita. Be patient. According to Luke chapter 9 verse 23, bingon diri. Og mingon siya. Unsa gingon sa Bisaya? Namoy Bisaya. Sa Lucas 9 chapter 9 verse 23. Unsa may gingon? Kaya ron nila na pagkakuk last time. Lucas 9 versikulo 23. 9:23. O pingin siya sa tanan, kung kinsa ka ang God, mag-unod ka na ko, mag-dumili siya sa iyang kagalingon. Kung magpasaan sa iyang cross, sa patag-anlaw, o sumunod ka na ko. Amen. Ang pingin din eh, ang number 6 nga, pamaagi nga, to live a holy life, ang butang na di is be patient. Nga kamautang magpahilog. Kayo sahay, kining pagkinabuhi na itong Kristohanon, kinahanglan, kamaugitan mo pa ito. We have to control our emotions. Bisan tuod nga naakas kapungot, pero as if, nawa ka madra sa imong emotion. Kaya kung usahay magod, sobra ang atong ka-emotional, ang resulta, walay pasensya, walay pailog nga mahitabo. Unsa may example sa Ginoo ni Kristo din. Ug mingon siya sa tanan, kun may buot musunod ka na ko, kinahanglan na magdumili siya sa iyang kaugalingon. Unsa may buti pasabot ani? Once nga musunod ta ni Kristo Jesus sa iyang pamaagi, kung unsa ta sa atong pagkatao, ato sa nangi, sa lindot. So, nag-emphasize niya po siya on humbleness. So, o ako, politiko ko pananglit, dili na to gamito ng itong politiko. Atong ikapanghambog, araw musunod ka ni Kristo. So, dili. So, we must humble ourselves kung musunod ka ni Kristo Jesus. So, next, magpasan si, sa iyang krus sa tanang adlaw o magsunod ka na ako. Kung sumaybot, ipasabot ani. Kung imo ning iliteral na pagsabot, kakapoy pala na magpasaan ta cross. Ay. So, dili na. Ang atong kinabuhi, ingon nga Kristohanon, gipasayos ni Kristo Jesus, na if you follow me, kinangan magpasaan ta, kinimagong nagpasaan ta sa atong cross, sa atong pagpangalagad sa Ginoo, every now and then, kanang problema, kanang mga pagsuway, mura nag-cross na atong gipasaan. So, ang importante lang nga do not tay pailog, do not tay pasensya.
whatever circumstances, whatever problems, trials, sufferings in our lives, nga atong ma-encounter, we have to be patient. Kinahanglan ka mauta, mo pailog. Sa atong kinabuhi, magyud, di ba na malikayan? Di ginakalikayan, nga usahay, doon ay panahon nga sa putong ta. Doon ay panahon nga masuko ta, tawarman ta. Pero, doon ay pero, you have to control your emotion. Ayaw pa da sa imong too much emotional. Kaya usahay manggod kung sobra kayo atong reaction, they are very reactive, ba? Dili ka passive na pagkatao. Aw, siyempre, masuko yun ka. Kita ka difference sa gamay niya. Lagot ka. Yasa naman ang atong pagkakristohan. Mawagtan. So, kung ang atong pagkakristohan, dili ta ka maumo pa ilo, ano nga po nang buwinan sa ato? Wengon sa itong tao, maunay mo na yun. O niya, may nakalagay ko kita na lagi mo ay nadamay, hasta man ang tanan. Pagangaan nga, maunay mo na yun. Di man kay siya, di man kay ikaw na dahul. Maapil ka, no? So, muna nga, to live a holy life, usan niya, kinahanglan nga ka maugid ka, no? Pasensya. O doon na kay hinungdan, nag-isapot kasi mong balay, imunin ang dadong sa mga tao. Aron makitaan na itong pagkausa ka. So, normal na sa tao, even ako. Pero, kamo man ko mo-control sa mga kalimu. Bisan to, nasuko ko, pero as it what, nasuko. Kino na mo ko'y pag-control. I can control my emotion. Muna siya ay, but pasabot. Now, we have to be patient. So, inanan ang kinabuhi sa Kristohanon. Sa diha manggod nga wa kay control sa imong emosyon, asa man ang atong kabaguhan? As if nga wa kayong kanabago, di ba? So, dapat mo naman ta, di ba? So, we have to live a holy life. So, it means nga ang atong pagkataong daan pagkatao, atong giusap. Tingali din isiguro na ito, abruptly. So, tingali gradually, anong-anam lang. Pero, as much as possible, atong buhaton. Kaya mo man ay rule as a Christian life. So, muna siya nga akong isummarize o balik. How to live a holy life? Number one, embrace the call to holiness. Number two, develop a Christ-like character. Then number three, allow God to transform you through His Word. And number four, nurture a receptive heart. Or a contrite heart. Kasing-kasing ba? Nga, kamao. Ngayon mo, tawag lang ito. May lahat binisaya aning contrite heart pa? Or receptive heart? Kasing-kasing nga. So na, humuko kasing-kasing. Or magiloy pa? So, lawang magukay ni siya. Lawang kayo binisaya. Sa'yo, matagbaw-tago na ako. So, magiging binisaya ka, di ba? Magiloy on, mainugugmaon, humuko kasing-kasing. So, taghan ka o bining ani. Then number five, choose your friends carefully. So mamili ko ta. Ako nag-ingon, wala ta ingon nga doon natay discrimination, pero as much as possible, ato lang pong piliw ng tao, mamili ko ta matakdan. Amen. Kung magsigit ang kuyog sa ungo, doon ay posible na maungo po ta. Sino ka kuyog niya? Diba? Then number six and last, be patient. Kinahanglan ka mahugit tang mo pailog. No? E kung si Kristo wa pa to nagkapailog sa iyang pagpasaan sa cross pa doon sa Kalbaryo ay ilabay pa. Nagangay ko ito. Pero di man, di man, kaya ganito, emphasize naman ni Kristo ang pasensya, ang pagpailog. Okay. Kaya itong bahato mahimo to, di Diyos God siya. Pinaham ko siya yung misyon. Kakinahanglan ng malansang siya sa cross. Aron makaangkuntag kapasayloan sa atong mga sasaktanan. Nag-emphasize mo ito o pailong. So, in ana, na magsunod ng Kristo, nakamaugitang mo pailong. Diba? So, dito na kukutok. E unong raman ito kubuok. No? O niya, ang oras, managtaas-taas pasal. So, na may time. Napamay panahon, pag contribute ato, o doon na mo yung kapuno sa ikapito, kaya unong rohan to po ito, pwede. Pwede yung punan, no? So,
So doon na may ka-contribute, doon na may ka-tampo, doon na may unsan. Pa may oras. So unong maron sa kutong. So na mo ika dugang ato. To live a holy life. Pag kinabuhi or pagpuyo tingon nga balaan. So, inangat na ang atong kinabuhi ng Kristuhanon nga every now and then we have to evaluate ourselves kung asa bata, kung nga pabata nga nagsunod pabata sa pamaagi ni Kristo Jesus or basig na kasimang na punta. Kaya kung musimang ta, delikado. Although masipyat man ta, kaya naging hon, we are human. In human nature, masayo ka. Pero sa atong pagkasayo, kung ano nagpasabot, ngaadto na ta sa kuwagili, nagpasayo ka. Ato namang examine na atong kagalingon, atong i-evaluate ang atong kagalingon, kung nalayo na ba ta presensya sa Ginoo or dool pa ba? No? So, inaano na atong kinabuhay ng Kristohan. Masayo ka, pero ngayon naman nagpasayo. Pero ayaw sa buhata ang imong pagkasayo, na mo na lang ko hinuoy hinungdan no makasalata. So di po pwede. So kinahanglan atong kontrol ko. Ang atong kaugalingon, ang atong nahuna, atong kasing-kasing, ang atong emotions. Aron dili ta mahimong maeksampo sa uban ng kapandulan ng unta. Ingon tas uban. Mga nabur na din. O, wala. Dili maaya. So at sa masasapit sa possible, ato lang sigurong sundo na kung sa'y gusto sa Ginoo. Amen. Diba? So, inala lang tingnan. So, sa man doon naman ikapuno niya. Napamuhi ka dugang diya. Na? So, murag simple kay siya sundo, pero sahay lusod mo ato. Diba? Sahay sayon, sayon paminaon. Pero sahay, sahay lusod po sundo. Pero huwag yun siya yung reality. Huwag yun ay balaod sa Ginoo. Sa tanan ng mga magtutuo ni Kristo, doon na din siya ipasunod sa ato. Doon na siya reminder sa ato. Aron dili ta, malayo sa iyang presensya. Kaya kung ang tao manggod, malayo ta sa iyang presensya, usahay mag-ampo ta. Ang Ginoo, bisag nakadungog, usahay, murag dugay-dugay yung tagtubo. Malayo man ka sa iyang presensya. Kinahanglan magyun ang atong intimate relationship sa Ginoo, kinahanglan constant. Dili kay karon na akas Ginoo, pagkaugma kayo ng akas Ginoo. Lisod po na ba ng siyo, no? Pag-isod na ba ng siyo. So, mauna siya, no? Ang akong gi-emphasize kanina, na we are stick to class, unong ka pamahagi, nga magpuyo ka, nga bala. Nga atong sundon, ugunsay kagustuhan sa Dios sa atong kinabuhi. So, naamoy ikatampo. Naamoy